Hay laaya. Kumusta na ka si Tisoy no? Katong amigo nako nga alias si Boy Porong. Ayo. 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 Nabili guys. Ayo. Oy, Nabili guys. oy Tisoy. Dali na Tisoy. Mike, musta lang mo Mike? Kumusta na ka Tisoy? Ay asa Kaya na na. ka Tisoy? Ah, karon ko kita nimo na. Kumusta naman ka Tisoy? Dugay na jud ta wala nagkita. Kira mo ko, Mike. Ikaw, kamusta mo ka? Kamusta mo ka, Mike? Okay raman ko Tisoy. Laay lang kay way inom. Ligo. Mike, ganung laay man. Mag-inom ka. Palit ko lapo. Kani Tisoy, ngay ko lapo. Kani lang. Di ka na lang Ligo. Kay natay na kong storyaan. Sige Mike, ka na lang Mike. Manghingkod ta. Sige. Sige Tisoy, unsa man atong istoryahan? Doon ka sa una, katong kuwada ka ng mga kota. Muna akong sideline ron. Sweet to na kay kong mga lugar-lugar dere. Labi na sa mga balay-balay. Pwede ka nang sa katong kita pa ko yuga. Mabata pa man ta ato. Tung imo ko gibahinan og kinintos. Oh, imo sa oh. Katusiguan, ako po kumangkon si Dong Juan. Gita siya kanan ko. Kailangan ni Bitoy, kanang manindag man ni. Kung sinusuroy na siya dere. Kaila ko na. Wagi na diri, dinda sig man ni. Naglibog ko na bata kay ligya sa man ni. Tag 5 daw kanang buok ra gagmay ba nang lingit ka ba 5 libog eh. Balibad ko eh. Kana sundod na lang daw kanaan eh. 5 gagmay kayo, di tambuso ka na. Mo na si Bitoy. Dako kay na siya kanang kasabutan sa ilaha. Kay nakanto ko, nakaistorya may na niya. Oh, okay. Tisoy. Uy, Tisoy. Dalagi isambad nga padung na maayo. Ngano man na? Ay, Mike. Katuning sideline ako pag naging si Mana. Paglayat ako sa parel na tumba ko niya, ligid, napangos ni. Mga jud kong saba ni Dong Juan na ni. Itong nato sa mua. Sino mo pangusa? Semanggiran ako nga motor ko, disgrasya, pero layat din ako sa parel. Pohon, Mike. Isabay di ka pohon kung na ako yung mga lakaw. Asam sa ka malakaw Tisoy? Unsa? Sadlay na nimo? Pohon, Mike. Andam ka kamkuyog, Mike, pohon. Nako. Kung nako yung mga lakaw. Para sa una kay lahi mong namtoy kalahinan sa una kay sa una mga bata pa ta kay kami mong bandlong na to kay karon labi na ka nang din ata minor de pwede nang takasuhan. Pohon, ganahan mga kamo sabay pohon. Sige. Sabay sa ko, lakaya sa dire mo ay. Sige na ta, labba. Bantay bata. Yo, Labba. kailan na may edad si mong bata ron? Kuan pa kanang 11 months pa mag birthday na sunod buwan. Oh. Hindi ano sa una ngay daghan pa mga kabuang. Kuan mga sa una kanang membro pa tas mga boy bulabog. Dako. Oh. Ato lagtang labay botelya ba no? Nga patag hilo. Moro atong naka gibitay ta, nga patag hilo para natabanog. Adi ato at bang malay. Ipaanak kamot nagibunalan og kuan ba? Po lang. Okay.